Because I believe, and it's just my belief, that once you have had that relationship with the Lord and you walk away and turn your back on Him, you have given the enemy legal right to take you down. Tungod kay nagatuo si Mami, no, nga sumala sa pulong sa Ginoo po digsoon, nga sa diha nga kung nakatilaw na kaana nga klase nga pagpamuhat ug pagpakirelasyon sa Ginoo, dayon pilion nimo nga biyaan ang Ginoo, biyaan ang pagpakirelasyon sa Ginoo, daw imong gibaligya o gihatagan ang imong kaugalingon, imong gihatagan ang imong kaugalingon ngadto sa kamot sa Yawa o gitagaan nimo og legal nga katungod ang Yawa nga mamuhat ug bahaon ka og mga pagpangataki gikan sa iya. We have to remember we're in a war. Kinahanglan nga mahinumduman nato igsoon nga nata sa pagpakigubat. It has come to sin, spiritual coldness, and even hypocrisy. It's come to the place where people call good bad and bad, you know, good. It's everything has been changed around in the world system. So kini nga pagigubat igsoon kay moabot siya tungod sa kanabitang sayon na lamang ang pagpakasala nya mahimo nga kanang mabugnaon ang ato ang espiritu unya bisan gani nga mahimo tang tigpakaron ingnon. So tungod kini kay ang mga tao moingon na nga ang mga daotan maayo ang mga maayo daotan. Yeah. So we have to guard our hearts, our minds and our spirits every single day. So kinahanglan jud nato nga bantayan ang ato ang kasing-kasing, ang ato ang panguna-una ug ang ato mga espiritu kada adlaw. We just have to literally go before the Lord and cover it in His blood and ask, give Him control over us. So kinahanglan nato nga muduol kada adlaw sa Ginoo ug tugutan nato ang Ginoo nga mao'y magbuot, magkontrol sa ato ang kinabuhi ug magpatabon ta sa dugo ni Jesucristo. And we have a big responsibility on what we listen to, what we, you know, what we see and so forth. Nubot pa sa butik soon kaya doon nakita yung responsibilidad sa ato ang mga ginalantaw, ginatugutan ng mga ginapaminaw sa tanan. And just a reminder, no, again, pagpainom dumik soon, watch carefully what you watch on your internet because AI is doing something totally different that is not visible and it's going into your eyes and your spirit and your heart. Bantayan gyud nato pag-ayo kung unsa to ang ginalantaw sa internet tungod kay kining artificial intelligence igsoon kay na sila ginabuhat, na sila ginamaniobra sa ato ang mga ginalantaw nga ilabang ginapunting sa ato ang kalag ug espiritu sa atong panghunahuna nga bisan pa og kanang wala mo kabantay nga inig natay lang taon kay dili na nato malimtan. And I may get in a little trouble. Nakatatak na siya. I may get in a little trouble so I'm going to step in anyway. No, siguro kay adunay mga matandog ani apan igsuon manggilabot gihapon si Mami. Please. Palihog. Please, I cry with my heart. Please do not give your small children the internet, your cell phones. No, so uban sa paghilak sa iyang kasing-kasing igsuon nga palihog sa mga dagko na ayaw ninyo tagai og cellphone ang mga bata nga naay internet. There may have been a time it was okay, but that is past. No, tingali igsuon kay adunay panahon nga okay pa to sa una ang mga talanawon apan wala na to igsuon nga panahon nga okay pa ang talanawon. Their eyes and their mind and their spirit is so fresh and so open. Tungod kay ang ilang mga mata, ang ilang kasing-kasing ug ang ilang mga espiritu abli pa kaayo. That it takes in even what they're seeing that that doesn't show up on the screen but it comes through into their spirits. No nga bisan pa man og lantaw nato sa screen moingon ta nga ay dili man bastos iyang gilantaw, okay ra man pambata, lingaw-lingaw, color-color ra man. Pero igsoon wala ta kabalo nga unsay luyuan ning ginalantaw nila, naana sila ginabutang diha nga nagasulod, musulod sa espiritu sa bata. I've gotten emails from mothers who said, "You know, I don't know what's wrong with my son." No, wala lang takabalo igso na pandaghan kayong mga mag-email kang mami nga moingon sa iya nga wala na ko kabalo unsay nahitabuan ning akong anak.
And he said he used to be so sweet and so nice, and now he's having temper tantrums and throwing things. No, moingon ang mga ginikanan ka, mami, mag-email sa iya nga. Sa una, sweet man kayo niya kong anak. Karon kay barumbado na man kayo. Wala na may batasan. And the only way I can calm him down is to give him the cell phone. No, dayon, moingon ang ginikanan nga. Para mapapuyo na ko ang akong anak, kay tagaan na akong cell phone. Do I need say anymore? So napabay siya kinanglan ngay dugang? So there are things, you know, small children, they like to get into things. That, no. There's some normal to that. No, so tungod kay bata sila, normal gyud na sa ila ang gusto nila mahilabot og mga butang. So we'll just leave that at that. I'm done. I'm done with that. We talked about people we once knew that were walking with the Lord that now have gone far astray. So, do I need to go in there? Yeah, okay. My boss here. No, that's from the Holy Spirit. We're dangerous together. Okay. Let's see, where do we want me to start? We did that. Yeah. I said there is hope if we and acknowledge how far they've strayed. I don't know what I'm writing from the Lord and His ways and become willing to repent. That's for all of us. We're not perfect yet. Amen. No dili pa man tahing pitiksoon apan adunay paglaom para kanato og para ni adtong mga nibiya sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon. No, katong mga misimang, no, napay paglaom kung maginulsol. Believe me, I've lived a lot of years, and I'll tell you, I have things I'm still repenting for because I was so stupid. Tumutuota ni Mami Ikson tungod kay nagunaman siya sa pagkinabuhi nining kalibutana, daghan kayo siyang mga katuigan, nga naa siya'y mga nabuhat sa iyang pagpangalagad sa Ginoo nga hangtod karon kay iya gyapong ginulsulan. I didn't know the Lord, and so, well, okay, wala pa man siya kaila sa Ginoo, so karon, hangtod karon, ginulsul siya. So, 1 John 1:9 says, Unang Juan 1:9. If we freely admit that we have sinned and confessed our sin, He is faithful, and I love that word, He is faithful. Amen. And just and true in His own nature, and promises, and will forgive our sins, and cleanses continually from all unrighteousness and wrongdoing of purpose of everything that is not in conformity with His will and purpose. Ningon siya nga kung ato ang gawas dun nga ang kunon nga kita nakasala, mukumpisal sa tong mga sala, mukumpisal sa tong sala, siya matarong og matinumanon og husto og matinud-anon sa iyang kagalingon nga kinaiya og mga saad og mupasaylo sa tong mga sala. Ug muhinlo sa makanunayon ug mapadayonon kanato gikan sa tanang mga dili pagka matarong mga pagbuhat sa tanan nga mga dili uyon o kumporme sa iyang kabubuton ug sa iya ang tumong. Amen. I had a very wise woman say to me, every morning when you open your eyes, you give the Lord your day, your body, your mind, your spirit, and give Him complete control. Amen. No, sa kamaalamon nga babae, nagingon kang mami igsoon, nga inigbuka gyud daw sa iyang mga mata, muni ang usa ka advice, nagingon ni ining usa kamaalamon nga babae, nga inigbuka sa imo mga mata, ihatag gyud dayon ang imo ang kinabuhi, ang imo ang adlaw, ang pagbuot sa imo ang tibuok adlaw ngadto sa Ginoo. And then every night, I ask Him, I know I've blown it, so please, you know, convict me of what I've done wrong so I can repent or help me never to do it again. No, so kada gabi ipod, kaya ang ginapakisultian ng Ginoo nga Lord, kabalo ko nga dili kumplili hingpit ang ako ang adlaw karon nga nakatuman ko sa tanan nga imong pagbulutan, kumbikta ako, pakita ako Lord kung unsay akong angay nga hinulsulan, unya tabangi ko nga dili na nako mabuhat o balik. Forgive me of anything that is against your perfect will. Pasaylo ako sa bisan unsa nga supak sa imo ang hingpit nga kabubuton. And I put it under the blood. Dayon iya, dayon nga pasilyuhan ug pahinluan sa dugo ni Jesus. Okay. But when we start
And many of you are already doing this, so when we start yielding all of ourselves to Him every day, the Holy Spirit will rise up like a mighty force, and He will invade our thoughts and our desires and begin the process of renewing our spirits. Magsugod sa pagbarug sa ato ang kinasuluran nga mahimong usa ka kusog nga puwersa nga maoy magbuot ug siyay mo kontrolar ug mo dominar sa ato ang panghunahuna, sa ato ang tinguha, sa ato ang kasing-kasing. And also renewing our minds again to the truth. Ug iya ang sugdan ang proseso sa pagbag-o sa ato mga panghunahuna sa ngadto sa pagkamatarong ug sa kamatuoran. But this transformation will require a person to absolutely submit their mind to the Word of God and the work of the Holy Spirit. Apan kini nga kausaba nagkinahanglan nga ang usa ka tawo kay sa kinatibuk-an motugyan sa iyang panghunahuna ngadto sa pulong sa Dios ug sa buhat sa balaang espiritu. Romans 12:1 and 2. Sa Roma 12:1 ug 2. Should we have somebody read it? Yes. Who would like to read that? Romans 12. Romans 12, verse 1 and 2. Nagayon siya diha. Therefore, I urge to you, brothers and sisters, by the mercies of God, to present your bodies, dedicating all of yourselves set apart as a living sacrifice, holy and well-pleasing to God, which is your rational, logical, intelligent act of worship. Sa two, and do not be conformed to this world any longer with its superficial values and costumes, but be transformed and progressively changed as you mature spiritually by the renewing of your mind, focusing on godly values and ethical attitudes, so that you may prove for yourselves what the will of God is, that which is good and acceptable and perfect in His plan and purpose for you. Amen. Yeah. Okay. So we need to be people of quick repentance. So kinahanglan nga kita usa ka katawhan or may mutang mga katawhan nga diha diha may nulsulon dayon. We can blow it. This is because tinood, mapakyas man tayo soon. Once a person's mind has been deeply impacted by deception, it can be restored back to the Lord. No, kung ang panghunahuna sa usa ka tawo kay grabe na ang epekto sa pagpanglinla sa iyaa, pwede gihapon na mapasiguli sa iyang nauna nga kondisyon. But only as the person submits his or her mind 100% to keeping their mind and obeying the true word of God. No, apan may tabo lamang ka na igsoon nga mapasiguli no ang panghunahuna sa katawo nga nalinla na ngadto sa kamatuoran kung iya ang isubmitar o itugyan ang iyang panghunahuna nga gatosan ka porsyento sa pagtipig sa iyang panghunahuna ug sa pagsunod sa pulong ug kamatuoran sa Ginoo. Yeah. But we have to keep that commitment. No, apan kinahanglan nato nga kinahanglan ta nga magpabilin ni ana nga pagkomitar. Because once the enemy has had someone, he doesn't want to give them up. No, kay syempre igsoon kung mahawiran na gani sa yawa ang usa ka tawo, dili gyud na basta-basta nga buhian sa yawa. So he's out in full force to get his victim back. Mao nga iya yung ipadala ang tibuok niyang puwersa para nga magpabilin kana nga biktima sa iya. To him, see if he can get them back, he's got a double reward. No, kay ngano igsoon? Kay kung usa ka tawo nga nangalagad sa Ginoo, makuha niya balik, doble ang iyang ganti. And as you well know, he's after strong believers that are coming against him and taking away everything that he wants. Dog sama sa inyo anang nahibawaan igsoon, siguro nakasinati na taani, nga ang yawa ang gusto paborito gyud niya atakihon katong mga nagkalayo og dasig para sa Ginoo.
So this is why we stay so strong in the Word of God and in prayer. Mao ni ang rason nga nung kinahanglan nga magpabilin ta dapat nga kusgan, ligon sa atong pag-ampo o sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo. I wrote it down, but 2 Thessalonians. Ikaduhang Tesalonika 2. Verse 1, now in regard to the coming of our Lord Jesus Christ and our gathering together to meet him, we ask your brothers and sisters not to be quickly unsettled or alarmed either by so-called prophetic revelation of a spirit or a message. So, the versikulo 1, karon may tungod sa pagbalik sa ato ang Ginoong Hesukristo o sa ato ang panagtigom sa pagbalik ngadto kaniya, akong hangyo kaninyo mga igsoon kong lalaki o mga babae, versikulo 2, nga dili kamo diha-diha dayon nga maalarma o mabalaka sa bisan unsa nga gitawag nga propetikanong pagpadayag sa usa ka espiritu o sa mensahe o sa kasulat nga gikan kanamo may tungod ni ining adlaw sa Dios nga niabot na daw kunuhay. See, this is why when we receive a prophetic word, so mao ni ang rason nga sa diha nga makadawat kita og propesiya, we do not send it out right away. We do not speak it. Dili dayon nato diha-diha nga i-share. It is prayed over by ginampo sa ni Daddy ug ni Mommy and the intercession team. Og sa grupo sa intercessor. Because that enemy would love to get false prophecies out. No tungod kay ang yawa gusto pud niya magpagawas og mga sayop or mini nga mga propesiya. So verse 3, let no man in any way deceive you or entrap you by any means, for that day shall not come except unless the apostasy, which is, you know, the enemy, comes first. That is the great rebellion, the abandonment of the faith by professed Christians. No, sa versikulo 3, versikulo 3, iksoon, ayaw ka mo pagpatunto o pagpalipat-lipat o pagpalinla o pagpalaang sa bisan unsang pamaagi tungod kay dili ka na muabot nga adlawa, gawas kong mag-una ang dakong pagbiya. Kini mao ang dako nga pagrebelde o pagbiya sa pagtuo ni atong mga nagkumpisal o nagpaila sa ilang kagalingon ng mga Kristohanon. Now we've already talked about people that were great walking with the Lord that have walked away. No, so nag-iskot man taga niya Ekson nga daghan ang mga alagad sa Ginoo nga kusgan, ligo, nagkalayo, apan, mibiya. But that is when the man of sin, which is enemy, is revealed, the son of perdition and destruction. Unya human ni anang dakong pagbiya sa pagtuo, mao nga ang tao sa sala mapadayag, mao ang anak sa kalaglagan, orang antikristo. So we got some work to do, don't we? So subot pa sa butikso, naduna gyud tay buluhaton nga buhaton. The word falling away means mutiny against the authority. So ang pulong nga pagbiya mao ang pagbiya o pagrebelde atok sa awtoridad. It is outright mutiny against the authority and standards of God. Bot pasabot igsoon dayag nga pagrebelde batok sa awtoridad ug sa sukaranan sa Dios niining katapusang kapanahunan. Matthew 24:12. Mateo 24:12. And because the iniquity, I think that's iniquity. It is iniquity. Shall abound, and the love of many shall grow cold. No, tungod sa sala nga magmudagsa ug magkadaghan, ang gugma sa daghan magkabugnaw usab. As we said earlier, we're seeing that. No, sama sa to ang gingo na ganiha nga nakita na nato karon. So maybe that's hint that we're getting close to what God wants to do. No, so siguro igsoon tingali, mao ka na ang usa ka timailhan og pagpadayag or ka na bang makita nato nga dunay timailhan nga hapit na gyud ang pagbalik sa Ginoo. Okay. Where am I? Yeah, you're there.
Matthew 24:7. This is as right now. No kini igsoon ang gihitabo nani karon. Mateo 24:7. This may have been, God may have written this forever ago, but it is now. No, tingali igsoon dugay na kayo ni nga mga katuigan nga nasulat sa nakita nato nga nanggihitabo gyud ni karon gyud. Nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. There shall be famine and pestilence and earthquakes in diverse places. Ang mga nasod makigubat batok sa mga nasod, ang mga gingharian batok sa mga gingharian, adunay mga hulaw, katalagman, mga linog sa lain-laing mga dapit. Look at America, look at us, look at everything. No, lantawa ang Amerika, lantawa diri igsoon, lantawa sa tibuok kalibutan, nanggitabo na gyud ni. So, 2 Thessalonians 2:7. Ikaduhang Tesalonika 2:7. For the mystery of lawlessness, rebellion against divine authority, and the coming reign of lawlessness is already at work. No, tungod kay ang misteryo sa pagkadautan, ang pagrebelde batok sa langit ng nga otoridad ug sa umaabot nga paghari sa pagkadautan kay nang gihitabo na karon. So, but the one who now holds it back will continue to do so till he is taken out of the way. Apan, siya nga nagapugong niini magapadayon sa pagbuhat ni ana hangtod nga kuhaon siya. Yeah. So, this is exactly, do I want to read? Do I need to read that? Yeah. Okay, this is exactly why we are seeing the crazy, nonsensical developments that we are witnessing in our world today. So, mauna ang rason igsoon nga nung makita nato nga kanang ang ginaingon sa kalibutan nga development or ni develop na ni tubo na ni ugmad na kunuhay ang kalibutan kay makaingon pero para nato nga nagbasa sa pulong sa Ginoo kay makaingon gyud ta nga pinuang. We are living on the edge of the age of when Jesus is going to return. But pasabot igsoon nagkinabuhi ta karon sa panahon nga diin nga anana ta sa sidsid no sa panahon sa pagbalik ni Hesus Kristo. Demons, the enemy has released demons. Ang yawa nagpadala og kinanggibuhian sa yawa ang mga espiritu sa mga demonyo. His spirits, his evil spirits into the world culture. Nung gipadala niya ang mga espiritu sa mga yawanon ngadto sa mga kultura sa mga kanasuran. And the world system. Look at the systems of the world now. No, kung lantaw nimo ang sistema sa kalibutan karon igsoon. Every government is a mess. No, kada gobyerno makita gyud nimo ang kaguliang. So he's going to the very core of that country. So iya gyud nga gusto gyud niya nga kanabitang sudlon gyud niya pati ang kinauyukan hangtod sa kinauyukan sa mga nasod. Which is what? The government. No, nga mao ang gobyerno. So I can't think of a country that I know that their government is in good shape. Nung wala gyud mauna-unaan si Mami Igson nga nasod nga insakto pa ang itsura sa ilang gobyerno. So where was I? He is the satanic assignment is to confuse, wear down and unleash to irreparable, that word's been hard for me forever, irreparable harm into the lives of as many of God's people as he can. No, ang yawanon nga mga buluhaton igsoon kay or ang yawanon nga mga assignment kay gipadala sa yawa para nga libogon, para nga birahon paubos ug aron nga mubuhi og mga kakuyaw o kaguba nga dili na maayo diha sa kinabuhi sa daghang mga tawo kutob sa mahimo. But you know what? The Holy Spirit has this. Amen. Apan igsoon ang balaang espiritu madaugon. He told it before time
what we are witnessing, and it is the escalating mutiny against God and the voice of the scriptures in our time. So sama sa mga ambalang espiritu nagpropesiya na or gipaymagnuan na taniya daan sa iyang pulong nga makitaan gyud nato ang nagkanabitong nagkatubo nga pagrebelde batok sa Dios ug sa tingog sa kasulatan niini nga panahon. But we have the Holy Spirit. Apan na nato ang balang espiritu igsoon. He's our best friend. So siya ang atong pinakasuod nga higala. Our constant companion. Ang kanunay nato nga kauban. Available at all times. Anaa sa tanang panahon. Ug kanunay siya nga naguban kanato igsoon. So as we lean on him and stand together as one. So sa diha nga mosandi kita igsoon ug mubarog nga hiniusa. We will win this war. Mudao gayud kita. I mean, every generation for many years has had to deal with this. So matag henerasyon igsoon kay nagatubang gyud niini. But it will take some supernatural strength which the Lord will give us. No, nakinahanglan gyud ta. Nakinahanglan gyud ta og supernatural nga kusog kung mangayo ta ihatag yun na sa Ginoo. To resist the pressures that are going to come against us. Aron nga makadili ta sa mga pagduot nga nagsingabot kanato. Believe me, the enemy is well aware that we're on the march. So ang yawa igsoon nakabalo gyud sa nga gamartsa ta but pasabot kabalo sa kinsang sundalo sa Ginoo kinsang dili. And we're not going to be defeated. Ug dili kita mapildi. And we're not going to lose the war here. Ug dili kita mapildi sa atong pakigubat dire. Okay. So one of the things is when I need to sort of address this a little differently. Some of the ones I talk to you feel like you're getting hit hard and also a little fearful. No, so ang pipila sa atoa nga kanang nasturya ni Mami nga kanang bitong naay mabati nga kabugaton kay kanang anaapod ang usahay nga mabati nato ang kahadlok. So remember Jesus has this and hinumduman gyud nato nga si Jesus madaugon igsuon. The Holy Spirit has it and ang balang espiritu nagmadaugon. So we are marked, totally marked and chosen for eternity. No, buot pasabot igsoon, gipatikan ka o gipili na gyud ka hangtod sa walay katapusan. So when it hits, you so, just hand it on to the Lord. So, sa diha gani nga igon ka sa yawa, sa diha nga atakihon ka, ayaw lumluma, ibalik sa Ginoo. It's his. Yes. It's his game. And no, kaya ani nga laro. He covers us, so. Siya mo'y mutabo na to. Sumala pa sa gingon ni Daddy nga muduol ta sa trono sa grasya sa Dios. The minute you start feeling it, diha nga mabati na to. Say sorry, enemy. It doesn't belong to me. Oh, moingon na dayon ta sa yawa nga oops, ning dili na para nako, wrong address. I mean, things are going to change. They're going to change more and more. No, sa igsoon manghitabo, gimahitabo gyud ni nga mas dagan pang mga kausaban ang mahitabo. There's going to be more evil spirits, more evil forces. No, mas dagan pang mga espiritu gikan sa kangit-ngit pwersa sa yawa nga ipadala. And other natural causes. Og lain pa nga mga natural nga mga panghitabo. I mean, look at America right now. No, lantawa unsay nahitabo karon sa Amerika. They've never had a flood like that. Wala sila sukad makasinati og ingana nga klase nga baha. So, when things hit, first of all, don't hold it to yourself. Don't. So, kung adunay mga panghitabo sa ato ang kinabuhi igsoon, dili nato siya dapat nga tipigan. But pasabot kung atakihon ta, kung kanang naay mga panghunahuna nga buryong or bakukangon gani ta, dili nato dapat nga ato ang tipigan or lumluman. Just tell the enemy, hey enemy, this doesn't belong to me, so you take it back. No, so dapat diay ato ang ingnon ang yawa nga ning dili ni para nako, Satanas dili ni para sa kuha. Dala ni balik. So we're going to see more and more changes in the world and even probably here. No, so dagan pagyud kayo tang mga makita nga mga kausaban sa tibuok kalibutan ug bisan gani dire. So
this is why we are together. Tumaw niya ang rason igsoon nganong nga naakadiri, nganong naatadiri. We will see probably other things happen, maybe loss of lives or some things here. So dagan patang mga makita igsoon nga mga panghitabo, tingali naay mga tawo nga makabsan sa ilang kaugalingong kinabuhi. And that's happening in other countries. Ug nanghitabo na sa bisan sa lain pang mga nasod. But apan, remember, hinumdumi, the best is yet to come. Nga ang pinakamaayo muabutay pa lamang igsoon. And you are chosen and anointed. Ug ipili ka ug dinihugan nga maglakaw ni ana nga pinakamaayong panghitabo igsoon. It is ours. The best is ours. Amen. Kay para nato na kanang pinakamaayong agiandam sa Ginoo. Okay. I think we're done. Almost done. Yep. How long did we take? 5 after 10. Sorry. I told you to take the vlog tonight. No problem. But this is why your Bible is in the natural is the best friend you've got. Amen. Tumaonik mao kini ang rason igsoon nga ang atong mga Biblia mao ang ato ang pinakasuod nga higala. I mean, the internship is absolutely awesome, and I'm sad because I can't go. Nindot kayo igsoon ang mga nanghitabo ug mga panghitabo nga nanghitabo sa internship. No, ganan jud unta si Mami nga mo apil. But your best friend is your Bible. Nga pa nang imong pinakasuod nga higala igsoon ang imong Biblia. The authority of scripture in these last hours has to be the best thing. Amen. No kinahanglan nga mapasiguli ang kinatibuk-an nga awtoridad sa kasulatan niining katapusang mga oras. Buot pa sa butiksoon nga ang awtoridad ug ang pagbuot dapat magikan gyud siya sumala sa ato ang Biblia. Yeah. So the enemy hates it when you look up a scripture and you pray it back. No kabalo ba ka nga ang yawa dili sa ganahan. No, kanang masungot siya, mangatol iyang dalunggan, murasag iro nga nangigkig. Kung mangita kag versikulo sa Biblia, then iwang iampo, gamito nimo pag-ampo sa Ginoo, masuko kang yawa na. See, because he can't fight scripture. No, kay dili niya kaya nga makig-away og versikulo. Dili niya kaya makig-away sa kasulatan. Part of the reason he can't fight it is because it tells him where he's going and what's going to happen. Amen. No, nganong dili kaya sa yawa nga makadaog batok sa bersikulo or batok sa kasulatan tungod kay ang kasulatan mismo mao nagdikta kung asa sa padulong. So we do not live in fear. Mo nang dili ta magpuyo sa kahadlok. And I don't think most of us do. I think we know our Lord well enough. No, tingali wala man ta nagkinabuhi sa kahadlok kay tingali nakailan na ta sa tuang Ginoo. But occasionally. Apan usahay, there are things that happen that adunay mga panghitabo sa tuang kinabuhi that cause us to be a bit fearful. No nga makahatag usahay og kanang kahadlok sa tuang kinabuhi. And then we say, sorry, I belong and I'm covered by the living God. Amen. Go to the foot of the cross. Yes. No, so kanang atoang kung muabot man gani na atoang moingon ta sa Ginoo nga Lord ay kanang moingon ta sa yawa nga sorry, gipanagiyahan ako sa Ginoo o gilalom ko sa dugo sa Ginoo. Send him to the foot of the cross. No, ipadala ang yawa balik sa tiilan ni Jesus. So, but above everything, I want you to remember, each and every one of you have been chosen by the living God. Amen. No, apan labaw sa tanan igsoon, gusto niya nga mahinumduman nato nga ang matag usa ka nato nga naa diri walay aksidente, gipili gyud ka sa buhi nga Ginoo. Each and every one of you have an anointing and a calling. Matag usa kaninyo kay adunay dihog, adunay tawag ug kapalaran. From the smallest baby, gikan sa kinagamyan nga puya. O hangtod sa kinaidaran. And we are an army that is going to win. Ug mga kasundalohan kita nga madaog. Hallelujah. So, I think that's basically it, isn't it? The only thing I ask again, I'm learning. Nawala ang mic. Are we done? No, not yet. Is the mic here? Yeah. Well, let's quit. No. Nara? Oh, it's good.
One sentence. Yeah, go, go. Okay. Sorry, we have these discussions. Understand. Okay. The only thing I want you to remember. So sa kabutanga gusto niya nga mahinumduman nato igsoon. When you're going through things. Kung naa kay ginagian. That are hard. Malisod. Miserable. Miserable. God has Jesus has already gone through it before. Amen. Sa wala pa na nimo giagian, giagian na nadaan ni Jesus. Oh, I got chills on that one. So, you just follow him on through. He's already handled it. Amen. He's already taken care of it and he's already won it. Amen. Okay? No, kung maabot man gani na ang mga kalisdanan, padayon lang sa unahan sa pagsunod sa Ginoo igsoon. Kay kabalo na si Jesus ana, nasayod na sa ana. Na agiana po na niya igsoon dili siya manganha. Some of the things some of you na po na niya. Some of the things some of you are going through are really really hard. No tingali ang pipila ka nato adunay mga ginaagian nga lisud-sud kayo perting lisura. But I tell you your reward is great. Amen. Apan igsoon sultihan kaniya nga ang imong ganti human ini nga pagsulay dako kayo. So, a lot greater than for some who've been walked the easy walk of the Lord. No, siguro makaingon kanabang makaingon ta nga tinuod gyud ni nga kanabang makaingon ta ba nga mas lisod gyud ni siya kaysa atong mga naglakaw nga chill-chill lang sa Ginoo. No, kay wala man sila pagsulay. Katujo mga tinuod nga nangalagad sa Ginoo moy magagiog mga pagaginod. So your reward is great and the best, remember this. The best is yet to come. Amen. And I do not feel it's that far off. No? I got it. Next on, padayon lang yun, pagpabilin sa imo ang gituhan, pagpabilin sa pagtuo kang Jesucristo tungod kang imo ang ganti, dako kayo, unya ang ganti nga ato ang ginapaabot, Ikson, dili na sa layo. Hapit na, duol lang yun. I love you guys and thank you for listening Amen. To me. Amen.